Tungod sa RMN ug IFM stations nationwide. See posters and print ads for details. For more information, visit facebook.com/ACS Quarta Extravaganza and rmn.ph. Promo period is from July 31 to November 4, 2022. Per DOH FDA CCH SRR permit number 0524 series of 2022. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa ato nang nahisgutan sa miagi natong Sibya, nga ang atong Ginoong Jesucristo, wala gyud siya mosupak sa dihang naghuna-huna ang mga tinun-an nga adunay labaw nila sa katungdanan. Nang gilali sila, no, kung kinsay labaw nila sa katungdanan, no, kinsay chief nila. Og ang reaksyon sa atong Ginoong Jesucristo, wala yun siya musupak nga naay labaw nila sa katungdanan. Pero nag-ingon siya nga ang labaw diha kaninyo o ang chief diha ninyo mao ang mualagad sa tanan o kanabang muserbisyo o magpaubos, magpakasulugoon. Di ba ang sulugoon mo alagad mo na, di ba? So, ngano kaha no ang atong mga igsuong nahimulag kun mga separated brothers and sisters, nganong nagpadayon sila sa pagsupak sa gitudlo sa simbahang Katoliko nga diha sa mga apostol na ay chief o na ay labaw nila. Nganong gapadayon sila sa pagtulunan nga tupong rakono ang katungdanan sa mga apostoles, way labaw nila. Di ba? Nganong gapadayon sila ana. Ang uban mo ingon nga tungod kay mas maayo magunang walay labaw kay aron equal ang tingog nga paminawon sa matag usa. Kay kung naay labaw, siyempre ang iyang tingog mao'y final say. Di ba? Diha sa Supreme Court ang final say, ang katapusang musulti nga ang iyang luwatan nga pamulong definitive, mao man ang Chief Justice. Di ba? Mas may magunong way labaw, isipon nga tanan parihas ra para dili ka maobligar o tuo, submit niadtong giila nga labaw. Di ba? Sa atong nasod sa Pilipinas, kikinahanglan man ang tingog sa presidente. Desisyon sa presidente kung unsay aprobahan diha, di ba? O yun na. So, mao na mga igsuon, ang teksto nga ato nang gikutlo sa miagi nga atong i-expound karon kining Lucas 22 tudling 26. Sa dihang nang gilalis ang mga tinun-an nga naay labaw nila, wa gyud mosupak ang atong Ginoo. Pero nganong naay mga igsuon nato ron nga nagpaila kuno nga Kristohanon, nisupak sila. Nga naay labaw diha sa mga apostoles, naay chief justice. Sa akon alaging giingon, kay kung doon nagoy labaw, maobligar man sila pag-submit sa authority ni ining labaw. So aron dili ta maobligar kuno, dili sila maobligar sa authority ni ining giilang nga labaw, kung ano na lang, walao na lang ng pagtuo nga naay labaw. Parehas las pag-ingon nga, walao na lang ang pagtuo nga naay presidente. Walao na lang ang pagtuo nga
na ay gobernador. Walaon na lang ang pagtuo nga na ay mayor. Ingon ana ramana. Di ba? Ang buot na itong ipasabot, kasabot na siguro mo, walaon na lang ng katungdanan sa Santo Papa. Parang bisang kinsay tuuan. Nga mulutaw rapod nga ang matag tao nga ilang paminahon, mahimurabya po ng leader nila, di ba? Muna ingon nga sa ilang pagsupak sa katungdanan sa Santo Papa, wa nila mamatikdi, amo to wa bagyod, nga ang ilang gipaminaw, pananglit, moadto ta sa badista na to mga igsuon, ang interpretasyon ni Ellen White mga ilang gipaminaw, wa sila kabantay nga nahimo na diing labaw po nila si Ellen White. Si Apollo Kibuloy. Oh. Kung doon na may mga sakop nila nga wala nila ilha nga si Kibuloy ilang pangulo, oh. Kung wala nila ilha pero ang ilang buhat nagtug-an nga ilang pangulo si Brother Apollo Kibuloy. Moadto po ta sa GIL. Oh. Founded by E.D. Villanueva. Kung pananglit ang ilang mga sakop wala mag-ila nga sa ilang una-una no, wa mag-ila nga si E.D. Villanueva ilang leader, ilang pangulo by teaching wa sila magtudlo ana pero ang ilang buhat, ang ilang gipakita sama ra gyud nga ilang himong leader o pangulo si E.D. Villanueva kay ang iyang tingog mao may paminahon. Ang unsaon pagsabot ng mga tudling sa Biblia, ang mga pastor uban nila mag-agad man sa unsay kanabang himuong interpretasyon ni E.D. Villanueva. Sa iyang kuan. Kay kung dunay pastor pananglit mo ingon nga mao ni interpretasyon din mo ingon si Brother Eddie nga di na mao. O, kisa may paminahon. Di si Eddie. Kay siya may prime mover ana nga pundok. Di ba? So, ingon ana ra na, no? Nakaron, oh, by the way, no, nag-ingon nga, sa tong sita sa Veritas nga, wa mo supak si Kristo nga dunay labaw sa mga apostoles. No? Sadyang nanggilali sila. Sa Lucas 22:26. Pero giingon ni Kristo nga, ang labaw diha ninyo, ako lang gi-paraphrase ha, kadtong magpakasulugoon sa to pa, magpakaserbant. Unya, ngano kung atong gitumbok nga sa tanang mga apostoles si Pedro, tungod kay kadtong taliabot na si Kristo mo kayab sa langit, sa tanang mga apostoles, dito man niya gibili ni Pedro kanang katungdanan sa pagkalabawng pastor. Di ba? Asa mabasa sa San Juan Kapitulo 21, tudling 15 hangtod sa 17. No, usbon ako. San Juan Kapitulo 21, tudling 15 hangtod sa 17, kadtong nag-ingon ng atong Ginoong Jesucristo nga, Simon Pedro, gihigugma mo ba ako? Katulog yun ang gibalik-balik ng pangutana nga sa ato rabang reflection kung katulong nga gipangutana ni Kristo si Pedro sa usa ka pangutana, no? Then pero I believe no nagtuo ko nga kahibalo man gyud si Kristo unsa gyud itubag ni Pedro, di ba? Langalang mayon siya wa ka nako gihigugma Ginoo. Di ba? So, pero wa mo ka bantay, wa mo ka pamalando nganong gibalik-balik ni Kristo ang pangutana? No? Di man gyud ko ambot lang og kamo magtuo mo nga tungod kay wa kahibalo si Kristo tubag ni Pedro, no? Ako di ko makatuo ana. Nakahibalo na si Kristo unsa gyud itubag ni Pedro nganong gibalik-balik pa man gyud niya? Wa mo kabantay anak katulo. Ha? Ang uban tungod kay katulo man gud ni gilimod ni sa to ni Pedro si unsa ni si Kristo, di ba? Ang katong wa nang katong nangabugnaw sila kay katong namatay pa si Kristo ba na wa pa nabanhaw. Oh. Nangabugnaw man to sila no mga apostol, no? Niya ay sila nangabuhi ilang pagtuo ni balik ang ilang pagtuo naligon dito naman sa dihang nabanhaw na si Kristo pero sa katong wa pa nabanhaw ogoy no nanalaw sila mo tong gilimod ni Pedro si Kristo. Di ba? Gingnan siya, di ba? Imo man ang master,
Ayun siya, ako kay ila ana. Di ba? So, mauna. Pero, mauna, mga igsuon, pero ngano ba nga katulo? Dili lang kay tungod kay katulog limod ni Pedro si Kristo, sa laumpod nga pag-interpret ana, sama ra kuno na sa si Pedro ba gipapirma sa usa ka katungdanan nga iyang trabahoon. Paras ba nang mo pirma ka o kontrata diha sa usa ka establishmento nga mo apply kag trabaho. Then papirmahon man ka, di ba? Maniguro po ng kanang establishmento nga kung kanang imong gi-applyan, imong ginang barugan. Kay mayon ka ni-apply ka anang trabaho then mo atras ra pug ka. Yan, lisod pagpangita ra pug bag-ong empleyado. Unang papirmahon ka na pagali term ana kuan ka na kay obligado gyud kag 2 years nga mo trabaho gyud ka. Pwede ka mo back out after 2 years. Naas kontrata dito. Unya diya sa kontrata, di ba naay portion diha nga mo pirma ka unya balik-balikon? Ako nagay ko'y dokumentong pirmahan nga nahibong ba ko ba nga nung kadaghan man nga di ba igo nga kasara ko mo pirma. Maniguro po itong kuan nga. Daghanon jud, parang daghang ebidensya. Ingon ana, mo po na nganong katulogi pangutana ni Kristo si Pedro sa usara ka pangutana, parang maklaro gyud ang tubag ni Pedro. Di ba? Para maklaro. Parang di gid siya kaikyas, di ba? Kay unsa man day ang gisangon ni Kristo ni Pedro ng katungdanan. Wala giingon nga maunang pagkalabaw nga pastor, dili litra por litra nga giingon na ni Kristo, pero masabot nga naman kay unsa man tong katungdanan nga gisangon ni Kristo ni Pedro. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Di ba? Unya katulugod niya gipangutan na si Pedro sa usara ka pangutana, gihigugma ba ko nimo Pedro? Siyempre, kay balo na siya tubag nga. Ang tubag yun ni Pedro ani, gihigugma yun ka na ko Ginoo. Sa ato pa, kung gihigugma ni Pedro si Kristo, nagpasabot nga, og unsay imando, unsay isugo, ni Kristo, ni Pedro, matuog is Pedro. Matuog is Pedro. Nga naman kay naabagoy, nahigugma ka sa usa ka tao niya, di ka mutuman sa unsay yang isugo unsay pangayog pabor diha nimo, di ba? Pananglit. Maingon ko sa akong asawa, nahigugma ko nimo love. Unya, ug unsay pangayoon sa akong asawa, unsay ihangyo niya, wa gyoy tumanon ako ana. Adi na tinuod nga gugma. Di ba? Ang tinuod nga gugma, imo gyung ipahimuot ng imong gihigugma. So mao na nga sa ato pa kay kahibalo naman si Kristo unsa gyud itubag ni Pedro, mao nang gikatulo niya pag subli-subli, dili tungod kay katulo niya gilimod si Kristo. Kato emphasis pod to nga parang di gyud ka balibad. Maulaw mo balibad si Pedro sa katungdanan nga gisangon ni Kristo niya. Maulaw siyempre ako. Maulaw ko giklaro gud katulo gi pangutana, gihigugma ba ko nimo Pedro? Higugma ba ko nimo Pedro? Ingon siya na action na itong kalain si Pedro nga nganong ikatulo pagpangutana ni Kristo. Kibalo magid siya nga gihigugma yun niya si Kristo, di ba? Kibalo naman gaya po si Kristo ato. Ano ikatulo? Aron maklaro. Aron di siya kabalibad. Kung tinuod kang nahigugma nako at timana ang akong mga karnero. Unya ang mga karnero ni Kristo kay tanan man. Di ba? Tanan man. Ang mga karnero, but pasabot anak mga karnero, mga tao, mga sakop sa iglesia, di ba? Ang mga sakop nga tuwa sa Jerusalem o asa man na sa Roma, sa Italia, sa Espanya, labi na sa atong panahon ron, nga naabot na sa Amerika, naabot na sa Pilipinas. Mao kuno nay ati manon ni Pedro. Sa to pa, kana ang katungdanan na sa pagkalabawng pastor. Sa to pa, katungdanan na sa pagka-chief pastor.
Sa laing pagkapamulong, gigamaan nagtermino sa Roman Catholic Church, gigamaan nagtermino nga Pope o Papa. Unya, biblical man po na. Ang uban mayon, dili kuno biblical ng kanang termino nga Pope. Biblical na. Kay, ang unsay may pasabot-an ng termino nga Pope. Pope means father. Unya, nga nung muingon tag biblical na, kay kung muadto ta sa Isaias Kapitulo 22, sa ato naman ni atong nahisgutan naman is miyagi, kapila na nato nahisguti. No? Emphasis, no? Para mabugat yung mayo ba? Kining kamatuoran na. Isaias 22, tudling 21 hangtod 22, ang tinugyanan sa Yahweh, tawgon og amahan. Amahan, unsa man ang amahan? Sa in English, father. Sa kinat sila, papa. So, kanang moingon nga dili biblical kuno nang kanang tinugyanan sa Yahweh, kanang ang katungdanan tawgon og father, nasayop mo ana, naklaro yung nasayop mo. Litra por litra nga mabasa sa Isaias 22. Tudling 21 ug 22 nga ang tugyanan sa Yahweh sa gingharian, kana ang katungdanan tawagon nag-amahan. Father, sa to pa papa. Pero nga nung gipop man biritas, nga nung dili man papa na lang, simple ra ang rason. Identity. Kay kung moingon lang kag papa, daghamang papa. Prasgod nako. Oh. Gitawag ko ang akong nickname Bobby. Oh. Ya daghan mang Bobby. Unsaon man pag ilang nga ako gyud nga Bobby nga gipasabot, naay identity, Silbert. Si Bobby Dundoyano. Oh, si Bobby nga ang iyang middle name Adriatico. Pag ingog Bobby, Adriatico Dundoyano, wa nay laing gipasabot nga Bobby ana si Silbert. Kana pong pag-ingon nga kanang Pope nga nas Vatican, pag ingog Pope wa nay laing papa nga gipasabot. Kanang nas Vatican, successor sa katungdanan ni Pedro. Oh. So mauna. So, ngano pa ba nga padayon tang magsupak-supak ana ako ambot lang kung saog bali-bali. Wa gyud makalupig ana sa baruganang Katoliko. Moadto kas Orthodox di pos lamo tuo. Bisan mga teaching sa Orthodox mao ra pos Katoliko gawa sa pipila lang ka teaching ni supag ang Orthodox, pero mostly mura ra gyud Katoliko kay na may larawan. Di ba? Pero ilang gisupak ng katungdanan sa Santo Papa. Kay para nila ang Orthodox katong upat ba to 5 ka patriarchate equal kuno ang katungdanan. Mutuo silang hierarchy pero equal tong patriarchate upat ba to? Pero sa Katoliko wala gi usub nang gitudlo sa Biblia ni Kristo. Nga si Pedro mao lamay gibinlan ni Kristo ni anang trabaho sa pagkamakita nga labawng pastor. Asa mabasa Juan 21:15-17, sa tanang mga apostoles si Pedro mo'y gibinlan anang katungdanan sa pagkalabawng pastor. Ako basig na mangutana, asa mabasa Veritas nga si Pedro labawng pastor. Awa ba ako maingon nga mabasa na litra por litra. Pero masabot, nganong masabot o implied tungod kay tanaw ra gud unsa man ang gisangon ni Kristo ni Pedro. Pedro, atimana ang akong mga karnero. Ang mga karnero ni Kristo be. Kana ra bang nasa Jerusalem, nasa Amerika, nasa Pilipinas, nasa Alemanya, dili tanan. Sa to pa pang-universal ang pagkapastor ni Pedro. Kay kung moingon lang kag sa atong bishop diri sa Bishop Kairmari, no? Most Reverend Bishop Kairmari, ang iyang pagkapastor diri ra po sa Diocese of Dipolog. Di ba? O katong mga bishop sa Amerika, sa Alemanya, bishop ra po sila sa ilang kaugalingong lugar. Pero ang pagkapastor ni Pedro, mao na ang pagkapastor ni Kristo nga makita. Di ba? Nga naman, kay si Pedro mo'y giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unsa man ang pagkapastor ni Kristo, di ba universal? Sa tanang mga apostol na pagyutanan dito. Si Pedro ray giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unya sa tanan pag yung mga apostoles, si Pedro ray gitawag og kipa sa Aramaic. Gihubad lang sa Griego og Petros. Ingon sa gamayng bato dakong bato. Pero kung mato ka sa Aramaic, wala ba na Petros Petra. Sa Griego ra nang dunay distinction, pero sa Aramaic ko usa ra ka pulong gigamit. No? Pag ingon ni Kristo ni Pedro, ikaw mao si kipa, sa ibabaw ni ining kipa. Wa gyud.
Kada nagpasabot nga kanang batong gipasabot si Pedro gyud. Sa tanang mga apostoles, si Pedro ra po'y gitawag og kipa. Di ba? Now, hinoon, pwede man nato tawagon og mga batusad ang ubang mga apostol kay nasa Episodos 20, gitukod kuno sa pakaturkuranan sa mga apostoles, no? Episodos 20. At tinuod na kay si Pedro, naman si kauban sa pagmando na may ubang mga apostol. So, bato gyapon ng authority sa ubang mga apostol. Pero di ni mo na di yung kaikyas nga si Pedro lagi gitawag og gipa. Sama ni Kristo nga bato. Oh, di ba? Unya mga igsoon, kung nahimong labing importanteng bato si Kristo, di ba na may tudling sa Biblia ang giingon nga ang bato nga gisalikway nahimong labing importante, di si Kristo, di ba? Siya man ang bato nga gisalikway nga nahimong labing importante kay kinahanglan man gyud ta mudangop ni Kristo. Kay Dios man siya. Oh, anak sa Dios. Oh. Unya dili rang kay si Kristo atong tahuron ng authority. Kay si Pedro klaro kayo sa Juan 1:42. Sa tanang mga apostoles siya ra gitawag og kipa. But pasabot bato. Sa to pa sa marar ni Kristo. Tungod sa katungdanan, dili gud noon si Kristo si Pedro. Representative lang kay sa tanang mga apostoles siya may tahasan anang pagkalabawong pastor. Oh. Unya na sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakante dunay mo puli. Sama atong katungdanan ni Judas na bakante gipulihan ni siya to yung nakapuli Matias. Oh. Nakaron kanang pagkatinugyanan sa Yahweh, ay kung ingnagway puli na. Dili matuman ng buhat 1:20 ang katungdanan mabakante dunay mo puli. Pulihan manggali sa INC kung mabakante ng executive minister, pulihan manggali nila. Diba? Oh. Kana pang kang Kristo. Si Kristo di kahibalo ana. Oh. Unya ang magpili katong naay authority, diba? Oh. Mga obispo man, base sa history, so mga obispo may magpili, kinsay mosunod nga successor of St. Peter kung mabakante. Mao na nga kanang Sistine Chapel kung magtigom na ng mga kardinal ya, mga obispo man na, kung magpili nagpuli, authoritative na. No? Nagay sila authority pagpamasaylo og sala, Mateo 20:19-23. Ang inyong pasayloon diri sa yuta, pasayloon sa langit, tanawa. Mao na authority sa atong mga obispo. Ila pong gi-extend ng authority sa mga pare, mao nang mga opisyal gyud pare. Di ba? Kay maingon sila nga na may giusab kanang Sabat, giusab ba nang ang gihimo mang solemnity ron ang Domingo, wa sila kabantay nga kung tagaag authority sa Dios ang mga obispo, ang ilang usbon diri katong balaod nga pwedeng mausob, ang ilang giusob sugo na sa Dios. Ayuha ra gyud sabot, bisan unsay usbon sa mga obispo nga naa siya authority sa pag-usob, inig usob niya, dili na lunlun sugo lang sa mga obispo, mahimo ng sugo sa Dios. Ano man, naarapod diha sa Mateo 18:18. Pasahara ko ninyo nga, nganong wa mo kasabutan na. Mateo 18:18, unsa may gahom sa mga obispo? Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Oh. So ito pa, og unsay itugot, idili og itugot sa mga obispo, mahimo na ng sugo sa Dios kay itugot man kuno niya sa langit. So ato ning padayon sunod Domingo kay katong Council of Laodicea, pagbalihin sa Solemnity of the Sabbath, mahimo tong sugo sa Dios. Mo na wala mabantay sa mga Seventh-day Adventist. Sila kay bulong nga naa day council sa Katoliko nga mahimong sugo sa Dios. Kay tungod sa authority. Sige, ato ning padayon sunod Domingo pohon mga tinahod nga tigpaminaw. Pasilo lang ko kung medyo na pagkasarkastik ko. Tawhanon anak ko. Ay nag-i-apil. Ang kamatuuran lang i-apil. Okay? Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María.
Tatak RMN.